the same God in His presence. So sama lang gyapon ang Ginoo. Ang presensya sa Ginoo walay kausaban in Matthew chapter 28 verse 20 ang tanawon. Matthew 28 28:20 nag-ingon nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako mag-uban kaninyo tunay ngadto sa katapusan sa kapanahunan. So walay kausaban ang presensya sa Ginoo. Kanunay siyang mag-uban. Dili siya mubiya, mutalikod kanimo. Munay gingon sa Hebrews 13:5 nga I will never leave you nor forsake you. So naa lang gyapon ang presensya sa Ginoo bisag unsa pay mahitabo. Mahanaw man ang kalibutan, unsa man mahitabo sa imong mga kinabuhi, unsa may dangatan nimo, naa ang Ginoo. Magpakita siya sa iyahang presensya. Matud pa Joshua chapter 1 verse 5, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises og dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Klaro kaayo nga nagsulti ang pulong sa Ginoo nga wala gayoy makabuntog kanimo. Sumuna ako gingon, bisag unsay mahitabo. Bisag unsay mahitabo sa maabot na bulan o karong tuiga, walay makabuntog nimo, walay makapasipala kanimo, walay makahimo og dautan kanimo tungod kay naa ang Ginoo. Walay gingon niya nga mag-uban ako kanimo sama sa iyang pag-uban kang Moises. Og dili ko giyud ikaw pakyason og biyaan. Mao nay pasalig sa Ginoo, and remember, ato ang gisulti la Sunday nga kung ang Ginoo magsaad, iya ginantumanon og dili gina niya pakyason. Mapakyas man ang tao, pero ang Dios dili gayud mapakyas. Now God does not abandon His people. Bisag unsa pay mahitabo, dili gid niya biyaan o talikdan ang iyang katawhan. Mao na ang isa sa mga kinaiya sa Ginoo. Kita, dali ra sa tao ang maka-decide na mutalikod. Labi na kung makasinati og kalisod. Labi na og may problema. Dali ra kaayo mo decide nga mubiya, mutalikod. Pero ang Ginoo, dili sa inaana. Nga basta-basta kaniya biyaan. Mahimo mang hilom ang Ginoo tingali sa imong kinabuhi. Pero dibot pasabot nga gibiyaan kaniya. Bisag unsa pa nimo kabuluyagon, bisag unsa pa nimo kabadlungon, dili ka i-abandon sa Ginoo tungod sa iyahang pagka Dios. Inana ka graceful ang Ginoo. Bisan pa tuod og nilayas na ka palayo sa Ginoo, nibiya na ka palayo sa Ginoo, but still ang Ginoo gahulat sa imuha. Gapaabot sa imuha. Tungod kay mao na ang iyahang karakter. Dili siya kabalo mo abandon bisag ibiyaan pa nimo siya. Bisag bitalikod ka na siya sa iyaha, dili ka niya biyaan. The same God who walked with you last year walks with you karon na tuig niining 2026. Kung giunsa ka pag-atiman sa Ginoo ni aging tuig, sama gihapon ang iyang pagabuhaton kanimo karong tuiga. Atimanon og ubanan og bantayan kaniya. Kung giunsa kaniya pag-atiman ni atong panahon sa pandemic, kung maabot man ang mao nga gikahadlukan diri sa nasod Pilipinas, kung giunsa kaniya sa pagprotekta ni aging nga pandemic, sama gihapon ni ana ang pagahimuon sa Ginoo. Dili kaniya biyaan og talikdan. Dili kaniya papasmuhan, kundi iyaha kagihapon na ubanan og panalanginan. Tan-awa ang bata. Ang bata, kinaiya sa bata na mahadlok gid siya og ngit-ngit. Bisag kinsang bataa, no? Kamo sa bata pa mo murag inana gyud. Murag tanan man siguro bata mahadlok og ngit-ngit. Kay kining ako mga bata, akong ginaobserbahan pag ngit-ngit niya, biyaan ako magilak-hilak, mudagan. O kahabanawag. Tungod kay kinaiya gid nila, mahadlok sila og ngit-ngit. Pero kung naa ang parent ana, dili na sila mahadlok. Inaana gyapon ang Ginoo. Panahon sa darkness sa atuang kinabuhi, dili ta biyaan sa Ginoo. Ug dili ta dapat mahadlok because God is with us. Sa panahon sa atong darkness, sa atong kinabuhi, unsa man din mga darkness, mga problema, balatian, mga kahadlukan na mga panghitabo, God is with us, manang dapat dili ta mahadlok. Kay dili man ta biyaan sa Ginoo, ubanan man ta niya. Ang bata mahimong isog siya bisan naa sa kangitnit kay nasayod siya nga kuyog siya sa iyang inahan o sa iyang amahan. Dapat inaana ta. Dili ta dapat mahadlok kay ang Dios nga atong Dios uban man kanato.
Do not face the new year alone. Ayaw atubanga ang tuig nga nag-inusara. Naaman ang Ginoo. Ayaw suluha kundili ubana ang Ginoo sa imuhang pagsugod sa bag-ong tuig, and seek God daily through prayer and His Word. Mao gini ang kasagara, mao gini ang nunay na akong reminder sa tua, pag-ampo o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay grabe og benepisyo kung ikaw mainampuon o kung ikaw kanang rooted sa pulong sa Ginoo. Dili ka gayod mahadlok tungod kay nasayran nimo kung unsa ang pulong sa Ginoo. Ug nasayod ka na ang Ginoo uban kanimo tungod kay kanunay kang nagaampo kaniya. Ang tao nga mubati og kahadlok og madaog sa kahadlok, mao kini mga tao nga wala gyud na root o dili gyud rooted diha sa pulong sa Ginoo ug diha sa pag-ampo sa Ginoo. Mao nang mahadlok gyud ka.